Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga kapuso sa Kabakan ug Mlang sa Cotabato Province. So may buntag. Mayong buntag sab Jill, kamusta sab nato atong mga kapuso sa Plaridel ug Lopez Haina sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso karong buntaga atong kakuhaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka street vendor nga si Nelida Tamparong kung paunsa nakatabang ang iyang pagpaninda sa pang-adlaw-adlaw nga galastohon sa iyang pamilya. Samtang saya ato sab sayron ang mga aktibidad ug mga kabaguhan nga ipahigayon sa Chinese New Year program dinhi sa Davao City karong tuiga. Kauban ang event organizer nga si Dan Salvania Jr. Ug sa Best Talk, makauban at Resi, si kapuso actress Jackie Lou Blanco. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga gawas sa Aliwagwag Falls sa Davao Oriental? Naapay isa ka falls nga agaw atensyon sab sa mga turista. Ginadayo sab sa mga bisita ang gitawag nga Curtain Falls sa Barangay Kampawan sa Baganga, Davao Oriental. Gitawag kini nga Kampawan Curtain Falls tungod na sab sa natural landscape niini nga daw lapad nga puting kurtina nga nagadagayday nga tubig gikan sa taas. Kini ang giilang widest curtain falls sa Davao Region. Mapawaw kagayod sa kanindot sa 20 feet na gitason o kana sa 50 hangtod 60 feet na gilapdon sa maong falls. Mga kapuso, sa pagsaulog sa Chinese New Year karong tuiga atong sayron ang pamaagi sa paglusad og programa alang sa maong selebrasyon dinhi sa Davao City. Kauban ang event organizer sa 2021 Chinese New Year program nga si Dan Salvania Jr. Sir Dan, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayo man, may buntag, Argel, and sa atong mga kapuso in Mindanao. Sir Dan, unang-una, unsa ba ang kalahian sa paglusad og program para sa Chinese New Year for the past years kung i-compare nimo karong tuiga? Argel, unang-una, no, this will be the first time na online i-celebrate ang Chinese New Year celebration in Davao City. Pangalawa, dili na siya kadang countdown na dyan to 12 midnight. So this will be a shorter program, pero this will still be meaningful at may mga speeches pa rin tayo from mga messages from Mayor Sara, from Consul General Lilin, and representative from the Davao City Chinatown Development Council. And may mga throwback videos pa rin tayo to remember the past events that we had diri sa Davao City. Sir, paunsa ba ninyo gi-conceptualize nga ani ang pamaagi sa pag-stage sa maong activity, sir? Well, unang-una nung tungod pandemic, dagang restrictions sa atong movement. So, ang number one jud na among i-consider is ang safety. So, to be as safe as possible, dili na jud ni siya pwede magkaroon og live event So, everything is online. Even ang mga performances, wala tayong mga live performances, so mga throwback lang ni siya para makasigurado jud ta na safe ang tanan. Well, karon sir, kamusta sab ang inyong preparations? Sa pagkakaroon, we're completing the materials na. Almost done, but we're still finishing some details pa lang gyapon for habit na. So tama-tama lang jud na before mag February 11, mahuman na namo ni and ready now to be live streamed on Facebook sa official Facebook of the City Government of Davao. Og unsa ba sir ang mga activities online nga inyong ipahigayon? During the online celebration, makita gyapon nato ang mga messages, again yung mga binanggit ko mga personalities, and napo yung information trivia about Year of the Ox. Yun ang magiging Chinese New Year, di ba? And then ang kanilang mga activities.
o naagyahapon to mga performances like lion dance, dragon dance, mga traditional Chinese dances performed by our Chinese schools in Davao City. At saka yung mga gitong gihimo nato na mga na hip-hop dance competition na may Chinese elements, makita ang gyapon nato sa online celebration. Sir, paunsa po ninyo masiguro nga masunod gihapon ang mga Chinese tradition bisan pa man sa online ang selebrasyon? Unang-una, the reason why gipili sa Davao City Chinatown Development Council na ipalabas ni siya at 8 o'clock p.m. on February 11 kasi ito yung nakasanayan ng mga Filipino-Chinese families na magtapok-tapok ang ilang mga pamilya, no? So, tamang-tama ni siya na ipalabas during dinner time or after their dinner para makasigurado na nagtapok-yapon sila at kung whatever tradition ang ilang sundon, mahimo lang gyapon nila within their household para safe. O paunsa po ma-access ang online platform sa program? Yes, the online program for Chinese New Year will be live streamed on the official Facebook page of the City Government of Davao. Pero after ma-live stream, total nakasave naman ang mismong video online. So anytime, anywhere, pwede panoorin ng ating mga netizens ang mismong online program. Og sir, please invite all our kapuso nga mag-witness sa online program alang sa 2021 Chinese New Year. Yes, Argel. Sa atong tanang mga kapuso in Mindanao, I would like to invite you to watch the live streaming of the virtual Chinese New Year celebration in Davao City. It will be live streamed on the official Facebook page of the City Government of Davao. And this is brought to us by the City Government of Davao through the Davao City Chinatown Development Council and in partnership with the Chinese Consulate General in Davao. Alright, daghan kay salamat Sir Dan og Kong Hei Fat Choi in advance sa ato mga kapusong Filipino-Chinese. Ikaw salamat, Argel. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! May buntag mga kapuso ug welcome to Vista. Kadong buntaga atong makauban si Divina sa romantic comedy series na Oh My Love. Walay lain pa kundi ang versatile actress na si Jackie Lou Blanco. May buntag Miss Jackie Lou and welcome to At Home with GMA Regional TV. How are you doing these days? Nako, I'm okay naman. Maayong buntag, kaninyong tanan. I'm doing very well. We've been here. I arrived here a couple of days ago. So second lock-in taping na namin. Tapos bale, tatapusin na rin namin yung teleserye. But we're all doing well by God's grace. Maayos naman. So everything is okay. I can't help but notice, Miss Jackie Lou, you look so blooming, so gorgeous. Ano ba ang secret ninyo? So, looking so forever young. I think ang sekreto lang is yung of course positive mindset, positive attitude. I think it's also the regularity ng workouts ko na nakakatulong and yung pagkain ng tama lang, 'di ba? So palagay ko yun lang naman ang sekreto, yung consistency doon, and then I'm really basically a happy person. So siguro that's why. That's one thing that we need to learn from you. But in speaking of your workout routine, how often naman do you exercise? Well, I try to work out talaga every day, pero pagka sobrang early yung call namin, then hindi ako nakaka-workout. Pero like today, wala akong eksena. So actually yun, kaka-workout pa lang. I worked out at around 10 o'clock. So, but I try to. Okay nga dahil meron isang room dito sa place where we're staying na nandun lahat ng mga gamit namin pang workout. Si Miss Lovey, nagdala siya ng treadmill. Meron din si Benjamin. Tapos may bike din. Tapos kami, of course kanya-kanyang dala kami ng mga dumbbells. Pero it's nice because it's so convenient, di ba? Kung sino lang yung gusto mag-workout or minsan sabay-sabay, di ba? So it's just nice that that marami akong kasama dito na mahilig din mag-workout. So nakaka-inspire at nakaka-engage din. Kaya naman kami din nai-inspire din.
And lalo na sa life mo, Miss Jackie Lu, kasi we know that more than being a very passionate actress, you're also a doting mother to your children. Ngayong pandemic po ba, how did it affect naman your family life? Well, I think it affected us in a way na syempre na bigla, no? Parang kumbaga parang nagka-trauma ka all of a sudden na oh my gosh, hindi ka makalabas, the things that you used to do hindi mo na magawa. But I believe that it has made not only my family but I'm sure kayo or the other families out there na you realize kung ano talaga yung importante. There is more time also for bonding. There is more time to talk about things. And even if paminsan mahirap, you deal with that as a family and you just strengthen each other. And well, ganun yung nangyari sa amin. There was just more time to be with one another and also more time to help each other pag medyo nadadown na yung isa, pag medyo ay, hindi ako makalabas, hindi ako ano. But it was also a time for discovering things about each other and for discovering other things na hindi mo dati ginagawa na pwede mo pala gawin. I think this is where you're able to apply your positive naman outlook in life, no matter what happens. And Yes. also sa career mo naman, Miss Jackie Lu, madalas ka talaga namin nakikita as kontrabida or Oo nga eh. mga movies and teleseries. Would like to know, ano yung what do you think is the hardest part of playing kontrabida roles? Siguro the hardest part would be if you're playing a character na always angry or maraming confrontation sa laging sumisigaw. Physically, for me, nakakapagod yun. But if yung kontrabida character mo is parang on the fun side or yung parang sungit-sungitan ka lang or then it's then it's more fun. Mas physically tiring lang yung laging galit, laging nanunugod. Yun for me is tiring. Pero it's still fun because playing kontrabida roles are always more colorful. There's so much you can do. You're not stuck in a box, di ba? And this year naman, napakasaya namin dahil makikita ka na namin ulit in the Kapuso rom-com series na Oh My Love. Can you tell us more about it? I know. Well, it's such a kumbaga refreshing teleserye to do. Lalo na ako dahil most of the things I do are drama, di ba? So ito, at least something light, kontrabida pero nakakatawa kasi may sidekick ako si Mahal. Ang pangalan ko kasi doon is Divina. Tapos si Mahal, si Mini Didi siya. So parang anything I do, ginagawa rin niya. So siya yung aking parang sounding board, di ba? So it's nice. Plus, ang dami-daming magagaling na mga komedyante na kasama namin. I mean, even Lovey and even Benjamin and Win-Win, we all feel the same na we are surrounded by such good comedians. I mean, Tita Nova Villa, Aida Las Alas, Leo Martinez, Pecto, Jim Padilla. I mean, ang dami-dami, di ba? Na yung talagang minsan it's so hard to keep a straight face pag umaarte ka kasi matatawa ka talaga. But it's nice. It's nice that we have something like this now na malapit na ipalabas. It's going to be February 15. So ang title niya is Oh My Love. So marami kayong matututunan about how to handle your funds, ano bang gagawin mo pagka may utang ka, which I think also is good because it's tackling the issues na nangyari sa atin during the pandemic. Diba? You realize na dapat nag-ipon ka, sana meron kang naitabi, diba? So, this is also a teleserye that will, I guess, remind you of what you need to do. And if it's something that you already know, then you continue to do it. Please invite po natin lahat na ating kapuso, Miss Jackie, dito sa Mindanao. Naabangan na ang very first episode and in the coming nights pa, no? Naabangan na ang Oh My Love. Please, go ahead. Sa lahat ng mga tiga Mindanao, naku sana manood kayo ng Oh My Love. E-era na po kami on February 15. Naku sana tutukan nyo kami. Ang alam ko ay 9:30 ang era ng show namin and I hope that you enjoy watching it. Learn, laugh, and cry at the same time. Sana panoorin niyo po ang Oh My Love.
Excited na kami. Thank you very much, Miss Jackie Lou. Maraming salamat din. Take care and God bless. And that was Kapusong Jackie Lou Blanco. Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa atong matag adlaw nga kinabuhi, mapatrabahante man o estudyante, parte na gayod sa atong kinabuhi ang pagpalit sa mga street vendor, labi na kung ting snack na. Apan karong adlaw atong sayron ang kinabuhi sa usa ka street vendor o kung paunsa nakatabang ang iyang pagtinda sa iyang kinabuhi. Atong makauban si Ma'am Nelida Tamparong. Ma'am Nelida, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Buntag sir, kung maghapon. Ma'am, pila na ba kakatuig isip street vendor og paunsa kini nagsugod? 2009. 9 lagi, 2009 kay mag-12 naman ko karong August pohon. Pagresign sa kumbana ng kuan may kay wa mamilaing kuan kay wa mamilaing panginabuhi na kaunahon amig pamaligya sa street vendors. Yes, merkado pang kuuna. Niadtong bag-o pa ka nagsugod, asa sab ka nanguha og kapital. Ug kamusta sab ang kita niadtong panahon na, ma'am? 8,000 raman to sir. Gumuto gipanapunan ginagmay, unsa-unsa na lay mabaligya. Rolling na lang to. Kay mo may kuan nimo sa kadadlaw nimong panginahanglan. Marugod gyapon sir, ginagmay lang makakuantas kinahanglan lang nato kadadlaw bugas, sudan ginagmay. Katabang po gamay plite-plite sa mga estudyante. Di man ko ka-estimate sir, oy kay kadanay mahalin palit, ana ra mo gud sir, rolling raman sir. Unsa ang maingon nimo nga mga kalisdanan nga imong naagian sa pagpaninda? Oy sus kalisod lang daan sir, manang pangguko ano mi, karatehon mi. Bagkuan na mutong pasalamat po ko nga sige karate dagan na ning pwesto ko diri ning nga building. Moto ni dool dayon kong sir nga mana okay ra man pud siya. Ako rin po gitugutan sa tulong mi kabo, ako rin po gitugutan, ako rin isa di, aperte na kolipaya sir. Naka-plaster ko ginagmay. Mo nang nay mag tuyo nagbusugo ni sir, adi gyud ko mobalibad kay siya may naghatag na ko ka-plaster diya. Ang tag-iya okay ra po, buotan ng tag-iya. Okay ra gyapon sir, kuan gyapon tag binta-binta ginagmay mga bata. Ma'am, kaniadto og karon, unsa-unsa pod ba ang imuhang mga ginatinda? Atong permero gulay-gulay niya kay kaning gulay-gulay kay siya mabagsak mo ka sir niya. Di ka kabalo kay bag-o palagi kasugod di bagsak ka. Di antod karon nga murag okay ra man nga makatabuan pud sa tong panginabuhian kadadlaw ani. Padayon na lang ko nang mga chichirita ginagmay gud sa drinks. Maura ko sa makabinta gyud gyapon kay wa may utang. Unsa na ang mga maayong nahimo sa imong kinabuhi tungod sa pagpamaligya? Pero pasalamat po ko sir nga masinog high school po siya dili lalim magasto sa high school baya sir ang akong nahuman sa akong anak senior high ra gyud. Maro niya na akong pamunan sa iya ha. Nahatag kay college na makaya sir kay abang pagkagbalay tubig suga pa. Ara gyud tama sir importante nga nalatong kinahanglan kadadlaw bitang pangonsumo. Nahatag na ako sir. Ma'am, giunsa nimo o unsa ang imuhang sekreto ngano nilampos gayud ang imuhang pagpamaligya? Ano ba may sekreto anak sir nga? Diskarte lang yun na siya magkuhan. Para sa nang natay linding, ipasa nimo kay puhunan sa kay labi ng kamingawan usahay sir. Di mo na diskarte na lang ka, mangita kag asa kay puhunan. Maning kamot kan ba din? Say basin pag pikon ang customer, say mo pailog ta usay pud mataas atong garbo, makig-away tag customer. Labi na nay customer nga babae pugba-ba, mangita kag away usahay, mo nang yangad lang po nako sa Ginoo sir pero giampon ako na sa Ginoo sir nga kaning lalis tumoy ra tas dila sir no dili lang sa kuan kay pag magdumot manggo ka sir way nada kay ang akong panginabuhi sir kung wa pa ko magisalig na ko sa Ginoo dili ko maingunana sir kay naabtan magi ko sa aning sa gidugayon unsay sugo sa akong agalon tuman bisin pagkuan pasani karon gibiyaan ben ako kung baligya kay ani lang gyud ko nako sa inyo kay kita ra biya dinhi mo na di ko kabalibad sa unsay kinahanglanon sir. Kaya ang ilang gihatag sa ako sad dili ka bariyan dek sapi sir na. Kaluyan mi pud sa Ginoo sir nga niglahutay man pud siya sin ginagmay. Magkuan na. Managi
kuanan po tagigayran po tas Ginoo kay wala pa wa na dugay ra ko nayabusel sen kana kung gipakaon sa una wala ka buok buyag. Lastly, unsay imong mensahe sa mga susama nimo nga street vendor nga nagapaningkamot sab nga mo survive karong adunay pandemya? Kitang mga street vendors maningkamot yun ta labi na nis pandemic karon nga panahon. Kuan ang guta magdiskarte lang ta nga dili gyud makuha natong panginabuhi. Bahala ginagmay basta kanunay. Daghang kayong salamat Ma'am Nilida sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirme and more power sa imuhang pagpamaligya. Daghang salamat sa kapuso nga nag-invite nako aning sistema sa pag-interview sa street vendors. Say bisan pa man og virtual ang pagsaulog sa Chinese New Year karong tuiga sa tumakapusong Filipino-Chinese dinhi sa Davao City. Sumala pa ni Dan Salvania nga gisiguro nila nga mapasigarbog gihapon ang tradisyon sa maong kasaulugan. Samtang Jill, taliwala sa kalisod sa kinabuhi na himong kaagapay ni Nelida Tamparong ang iyang pagpaninda kilid sa dalan. Sulod na sa 12 ka tuig nga mo iyang gikakuhaan og panginabuhian alang sa iyang pamilya. Saywa Kapuso, bisan pa man og naka-lock-in taping, nagpabiling fit gihapon si Kapusong Jackie Lu Blanco pinaagi sa iyang padayong pag-workout. Ug ato sab siyang atangan sa upcoming romantic comedy series sa GMA nga Oh My Love. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakat-on kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni John D. Rockefeller nga don't be afraid to give up the good to go for the great. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mag-uban-uban na sabta ugma pohon mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.